table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Martin Obispo. Itawag ni siya Saint Martin of Tours kay nahimo man siyang obispo dito sa Tours. Usa ni siya kamodelo sa pagpuyo sa balaang kinabuhi, pinaagi sa pag-alagad sa iyang ug pag-educate sa iyang kaubang mga kaparian ug sa mga pariunon ug diha sa iyang paghigugma ug pag-alagad sa mga kabus. Busa uban kaniya padayon natong iampo nga unta anaa ang gahom sa Ginoo maghari unta sa kalibutan aron pagwagtang nining kagubot kining atong giantos nga pandemic ug muhatag sa mga grasya ngadtos mga taong manggihatagon nganhi sa simbahan labi na sa atong mga benefactors and donors sa atong parokya ug sa atong archdiocese. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, gidaig ikaw diha sa kinabuhi ug sa kamatayon ni San Martin Obispo, bag-uha ang mga katingalahan sa imong grasya dinhi sa among mga kasing-kasing aron ni ang kamatayon o kinabuhi makapahimulag kanamo sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang kaalam nga maoy nagpurma sa tanan nga ania sa kalibutan, mauman ang akong magtutudlo. Ang espiritu sa kaalam masinabtanon ug balaan. Usara siya sa kinaiyahan apan nagapadayag sa iyang kaugalingon sa daghan nga mga paagi. Dili kini siya binuhat sa bisan unsang butang nga material ug nagalihok kini nga may kagawasan. Kini matinaw, malimpyo ug masaligon ug dili kini kapasipad-an.
Mahigugmaon kini sa maayo. Mahait kini ug dili mabuntog, maluluyon ug higala sa mga tao. Kasaligan kini ug dili kaduha-duhaan ug walay kabalaka. Aduna kini gahom sa tanang mga butang ug nakakita sa tanan. Midulot kini sa tanang espiritu nga masinabuton og putli, bisan unsa kadelikado ang iyang kahimtang. Ang kaalam naglihok nga mas masayon kaysa paglihok mismo. Putli siya kaayo ug mulagba siya sa tanang mga butang. Siya maoy usa ka gininhawa sa gahom sa Dios, usa ka tubod nga putli ug masanag sa himaya gikan sa labing makagagahom. Walay bisan unsa nga may buling nga makayuhot sa pagsulod ngadto sa kaalam. Hulagway siya sa kahayag nga walay kinutuban, usa ka hingpit nga salamin sa kalihukan ug kaayo sa Dios. Bisan kun ang kaalam magabuhat nga siya rang usa, makabuhat siya bisan unsa. Maghimo siya sa tanan nga bag-o, bisan kun siya mismo dili mag-usab-usab. Gikan sa tanang kaliwatan, nagasulod siya sa mga kalag sa balaan nga mga tao ug naghimo kanila nga mga higala ug propeta sa Dios. Wala nay mas gihigugma sa Dios kaysa mga tao nga suod sa kaalam. Ang kaalam mas matahong pa kaysa adlaw ug sa tanang nga kabituunan. Mas maayo siya kaysa kahayag mismo. Tungod kay ang gabii magsunod man kanunay sa adlaw, apan ang dautan dili gayud makabuntog sa kaalam. Ang iyang dakong gahom nag-abot ngadto sa tanang bahin sa kalibutan ug nagpahimutang siya sa tanan diha sa mapuslanon nga kahusay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong pulong malung taron sa kahangturan Ginoo. Ang imong pulong malung taron sa kahangturan Ginoo. Ang imong pulong o Ginoo nagalungtad sa kahangturan, malig-on sama sa kalangitan. Latas sa tanang kaliwatan, nagalungtad ang imong kamatukuran. Gitukod mo ang kalibutan, ug nagabarog kini nga malig-on. Ang imong pulong malung taron sa kahangturan Ginoo. Sumala sa imong mga gimbutan, nagabarog sila nga malig-on. Ang tanang mga butang nagaalagad kanimo. Ang pagpadayag sa imong mga pulong nagahatag og kahayag, nagahatag og kasayuran
sa tawo nga yano. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan Ginoo. Padanaga ang imong nawong nganhi sa imong sulugoon ug tudloi ako sa imong kasuguan. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw. o Ginoo. May mga Pariseo nga nangutana kang Hesus kung kanusa maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon ani ara o ato ara. Kay ang paghari sa Dios anaa sa sulod ninyo. Unya miingon siya sa mga tinun-an, moabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao, apan dili gayud kamo makakita niini. Adunay daghan nga moingon tua didto o di adire, apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mukilab tadlas sa kalagitan gikan sa usa ka bahin niini ngadto sa pikas bahin, mauusab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Apan una sa tanan, kinahanglan mag-antos siya pag-ayo ug unya isalikway siya sa mga tao nga nagpuyo niining panahona karon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gihulagway ni Propeta Solomon tungod sa kaalam nga nagpuyo diha kaniya, nga ang kaalam sa Dios mo'y naghari diha niya, ug kining maong kaalam naghari sa tibuok kalibutan nya. Putli kayo ni siya, very pure nya, hayag kay ni siya nga wa gyoy matago diha niya. Muna nga bisan kunog kinsay musod aning maong kaalam or muduol ani nga dunay sala, mahibaw-an gyud kay putli man kay siya nya, purtig yung hayaga. Murabag ka na bang saingan anang pinakanindot sa una, ultrasound ba na mo makakita sa sods tong lawas, sunod na anasay sana MRI, nag-anam na gid siya bagka high-tech hangtod na nagi mudaginot og tan-aw ngadto sa kinagamyang bahin sa atong
heart. Sa una, sana ECG, EKG. Kanang para sa heart ba? Ana, karon ana say sana to the echo. O ana, nag-anam gisiyag ka. Ana bang murabag sophisticated ba? Mas grabe pagid ana kuno ang kaalam. Nya ang kaalam maoy nagbuot sa tanan, makabuhat siya sa tanan. Ug ang tanan nabuhat tungod kaniya. Wa siya'y kinutuban. Matod pa ni Solomon. Kinsa man ni siyang iyang gidescribe, mao kini si Kristo. Si Kristo mao ang kaalam sa Dios, ang pulong sa Dios. Mao na nga matod pa ni sa Gospel ni St. John sa pasiuna sa iyang ebanghelyo, niingon siya, sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ug ang tanan nabuhat pinaagi kaniya, ug diha kaniya, ug alang kaniya. Mo ni siya ang kaalam sa Dios. Mo na nga ang atong tubag sa Salmo niingon ta. Mamutubag atay. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan Ginoo. Igo kayo sa description. So ang pulong des Ginoo mao din na siya ang kaalam sa Ginoo. Nakaron si Kristo sa ebanghelyo niingon mubalik ko. Sige man ni siya sulti nga mubalik ko aron maghari ang Ginoo sa kalibutan. Or ang gingharian sa Dios ani anas kalibutan. Nya niingon dayon ang mga magtutudlo sa balaod nga kanusa man gina maghari gyud ba? Niingon si Kristo dili man ni parihas mga buta nga makita. Pareha ba ning atong simbahan ba nga ingon asa man ang San Vicente Ferrer Paris Liloan nga atong gitabangan og sana palit og slot aron nga makahimos iya mga proyekto. Ang namalit og slots gikan sa gawas nasod, gikan sa laing lugar, mutan-aw sa mapa, asa maning San Vicente Ferrer, mo na muanhi din sila dinhi, asa maning Paderciano nga pislat og ilong pero may kay mamaligyag slat. Ana, mao na ngita sila igabot ire. Ang makitan kay usaman ka lugar, usaman ka butang, usaman ka tao. Pero matod pa ni Kristo, ang paghari sa Dios dili makita, dili ka kaingong di adiri tu adidto tu adidto. Siya ay mo relax nga nang maingon labi na karon ay tu aditong Ginoo ta dito naayo dito masakiton dito nabuhi ang patay kaning pariab na agi ni Ginoo kay ana ayan lang paghari-hari ayan lang kuno paghasol-hasol og adto pa didto nga naman matod pa ni Kristo ang paghari sa Dios anaa sulod ninyo. Matod pa ni Solomon, musud na nato ug mususi sa tanan nga naa nato. Nya kun ato siyang tagaag higayon, limpyuhan ta niya sa iyang kahayag ug sa iyang kaputli. Limpyuhan ta ba? Naa na sud nato. Ikaw lingi ako no na imong tupad. Na yung tupad balingian. Igna na kay gingharian sa Dios diha ingna kana pangutan-a ba inanaan na kay gingharian sa Dios kay may masanang pangutan-on ta usahay kay basig wa na ta kahibaw nga naa ang gingharian sa Dios nato gasigi tag pangandoy moabot kanamo ang imong gingharian nya nana day sud nato di ay mo tanang uban karon hulga-hulgaon ta hala pader iapil pag yung hulga, lapader, nabaya ko'y kuan, kanang bisyon, na muabot na ang Ginoo pader, og mga daot, kani mga lugara pader, mauni ang una niyang silutan, mauni ang una niyang pahamtangan sa iyang silot, kay nag-ingon ang Ginoo, igabot niya, iyang gunubon ang kalibutan. Naman na sa Bible, God, mutipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta, ug mangit-ngit ang adlaw ug mudahunog ang tibuok kalibutan hapit na kuno moabot padir iwali in taon padir nga magbag-o na ta para dili madayon ang dakong kadaot naku wa man ko magkuwang og walis pagbag-o pero daghan man lang gyapon kaayong wa mabag-o
wa lang gyapon gubay lang koral, wa lang gyapon ayuha ang daan nga madako-dako, sige lang gyapon abortion, sige lang gyapon anang puyo-puyo, sige lang gyapon anang same-sex union, sige lang gyapon anang inom anang pills, sige lang gyapon anang premarital sex ang mga batanon. Apil gani may usahay kana niya, sige lang gyapong sugal, sige lang gyapong linibakay, sige lang gyapong dinumtanay ang mga managsuon na nag-away na ang ilang compound, nagkinuralay na nga di na sila magkasinabot hastang ilang mga pag-umangkon og mga apo, sige man lang gyapon, sige man ta kog wali ana. Nagkuay na lang kog sultihi. Kay basig hasta ikaw na apil og akusad. Ngano man, kay ang pulong sa Dios, ang kaalam sa Dios, isalikway sa kalibutan, matod pa ni Kristo. Sa dili pa kini mo abot ang katapusan sa kalibutan, matod pa niya, isalikway ko sa tanang katawhan. Muna moingon ko, basig hapit na moabot ang katapusan sa kalibutan. Kay ang paghari sa Dios isalikway sa tanang mga tao nga nagpuyo niining panahona karon, matod pa ni Kristo. Ningon siya, apan una sa tanan kinahanglan magantos siya pag-ayo ug unya isalikway siya sa tanang mga tao nga nagpuyo niining panahona karon. Kusog biya kita mo salikway og Ginoo karon sa unsa mang paagi, di ta maminaw siyang pulong. Magpili ra ta og unsay atong paminawon. Inigingon, higugmay mong kaaway. Oo, higugmaon, sugo man sa Ginoo. Og tamparoson ka, patamparos lang sa spikas ng adi na sa na madaoy, sobra na sa nana. Sa likway din, pulong gyapon sa Ginoo. Pasayloa ang imong isig ka tawo. Oo, pasayloon gyud kay ngoangot ta, kinahanglan magita mo pasaylo. Pasayloag kapituan kapito. Ana magsalig na sad na, sobra na sad, abusuhan na puntaan na. Di ba? Kusog kita mo sa likway. Nya kamoron, wa mo magsalikway sa pulong sa Ginoo. Nda. Hilom lagi mo. Nya moingon sa karon ako, ikaw pa dir wa ka magsalikway. Wa. Hay man kolekta di sa bulsa. Karon bitaw dugay-dugay pa biya moabot akong birthday, wa man ko kahibaw moabot pa, makaabot pa ba ko karong November 24 akong ika-58 nga birthday nya. Daghan naman kay magsige greet nako, di gid ta kalikay no kung niana to sa parokya ba, daghan nang mangutana pa diron sa may imong plano nako, ada di lang ta magplano, adi na mahimo pa diroy, paris-pres ka magplano gyud ka muna nga, sige kog kuan, sige kog pamalandong Ginoo unsa may maayong planohon para sa akong birthday in kaso lang makaabot ko, in kaso lang ba ug makaabot kanang unsa may maayong buhaton nga para gyud malipay ka. Dili ako'y malipay kay ang sentro dayos birthday unsaon ko paglipay. Karon ang akong gipangayo, unsaon ti ka paglipay tungod sa birthday. Usa ra gyud tubag sa Ginoo, pamaligyag slat. Mao ra gyud na. Ambot lang mo tuo ba mo mo na inasa kong kasing-kasing. Siya ang inyo ra bang bayronon nga yuta mga 12 million. So kinahanglan kag 12,000 slots. Unya ron og kining mga tag-iya aning yutaa, muhangyo nimo nga kinahanglan karong buwanas Nobyembre bayari nami. Og di ka mo bayad namo karong Nobyembre, aning buwan sa Nobyembre, di nami mudayon og baligya as yuta. Unsa may imong tukuran anang imong plano nga mga buildings nga paras kunuhay sa simbahan. So pamaligya ingna sila karong buwan sa Nobyembre 12,000 slots ang atong paliton. Tanawa di ba wa na mo kauyon. Ngano man mao lagi na isalikway gyud ang pulong sa Ginoo niining panahon na karon. Pero di mo salikway palit.
Mo nay ikaduha nga giingon sa Ginoo, ikaw sad na amang kay stipend palit sad. Nya di na ko gusto nga ang imong stipend sa buwan sa Nobyembre imo pa nang kuhaan og imong personal. Kinahanglan ang tanan ibalik na nimo sa parokya 100%. Mo na nga bisag guol ako nang tumanon ibalik ko na sa parokya haron ipalit og slot. Ngano masad mo malipay? Di mo ganahan. Nya ikatulo, siya na amang kay allowance nga dawaton kada buwan sa parokya, ang katunga na lang ana mao'y dawata, ang katunga ipalit gyapog slot. Naku, sobra naman sa tingali na, Lord. Entitled man ko ana, gamay naman lang gani kay nang allowance, amo magay nang gislasan. Unya, imo pag yung kuhaon. Siya, sige, di jud ka mahalinan og 12,000 slots. Naku, ako di imong papaliton sa kinsa pa man di ay. Na kanang imong parishioner di man na mamalit. Tabangin na lang sa kuninyo anyo. Kining tulo, nga ikaupat dayon, siya ayaw pagplano og imong birthday. Pasagdain na lang ng imong mga parishioners ug naa sila ihatag nimo nga pagkaon or unsa diha party-party. Siguruan ang imong mga kabus nga mga parokyano makakaon anang panahon sa imong birthday. Amo na mangita kog paagi nga makapanghatag sa taog bugas ngadto gihapon sa atong mga kabus nga mga parokyano. Wa gyud giingon nga para sa akong kaugalingon. Luoy kay taon. Pero mao di ay kalipay nga tinud-anay nga ihatag sa Ginoo nako. So sugdan din anako karon. Palit din kog slot. Amo na gabi palit din kog napo ka slots. Kapalit nako napo ka slot. Punanin nako sunod semana daghan-daghano na nako. Kamo mo palit sad mo kita tas langit. Ngano man Lord imo man kung papalitog slot insa makapalangit man kanang slot sige ra ba kagwali makapalangit unya rog di nati ka paabuton sa imong birthday di nati ka paabuton kuwaon nati ka sunod adlaw sige ra ba kag biyahe-biyahe ug mabangga na imong gisakyan maliwat kang bisyap chupilo ka momot bagpatay ka may na lang nga inig abot nimo didto na ako'y matan-aw nga nipalit day kag slot kuyog sad mo atong ubang nangamatay karon nga nipalit na sag slot. Ana kuyaw de kining slot oy makaplangit day ni. Na nalipay ra pud ko. Nako bitaw no. Ako ra di ay magsigig baligya nya di ko mo palit. Talagsaon ra kay nay nga ikaw nga namaligya ikasay unay-unay og palit sa imong gibaligya. Talagsaon ra kay na mao nay gitawag og wisdom of God. Wisdom ba? Ana, pasabot ang gustos Ginoo nga ako mahigugma sad ko niining atong parokya, nga mahigugma sad ko niining lumalabay nga lugar nga akong pag-alagaran kay mga pila ka tuig gikan karon depende sa obispo mukalit ra man nag-ingon pader balhin diha mabalhin ra man ko dire pero at least nakahatag sad ko sa akong paghigugma dinhi niining parokyaha. Dili lang kay ako ning ipiyal ninyo. Kay karon parokyano masag ko dinhi, di ba? Ana na siya. Ato gid ini siyang tinud-on niya matud pa sa atong gospel nga ang paghari sa Dios anaa sulod kanato. Ang resulta mahimutang santos, mahimutang balaan. Muna kini si Saint Martin nahimo siyang balaan bisan sa una military siya mura ni siya Saint Ignatius of Loyola nibiya siya sa pagka-military ug ni alagad sa simbahan. Grabe kaayo ang iyang pag-conquer sa mga enemies labi na gining mga yawanon nga mga batasan sama anang pagdinumtanay away pinatyanay iya gid nang gipaningkamutan pagsulbad ang pagtudlo sa mga taong maghigugmaay mag-alagaray kay dili makaluwas nato ang kwarta kanang imong kural nga dako kaayo kanang imong nataran nga dako kaayo di na makaluwas nimo ang makaluwas nimo paharia ang Ginoo sud sa imong kasing-kasing
Muna, buhi kun patay, iya gidtas Ginoo matod pa ni St. Martin of Tours. Kana mo'y huna-huna, buhi kun patay. Ayaw pag siguna-huna nga buhi ka, huna-huna asang mamatay ra ka. Muna ako, magsigo huna-huna. Muna may ko, 24 karong buwana, birthday na ako, ika-58. Kun pananglitag, makaabot ko. Muna akong buhaton. Pero samtang wap ako kaabot, magbuhat na ko unsay gustos Ginoo. Di ba? Ana na siya. Kamo na kasiguro di mo makasimba pa mo ugma. Hilingi ana imong tupad. Ina, siguro ka nga makasimba pa ko ugma. Ina, siguro ka nga makasimba pa ko ugma. Ana, di gina siya makaingong siguro ka magkita pa mo ugma. Pero kining atong panagkita karon nga maghigugmaay ta og mosugod ta pagsunod sa Ginoo, mao ni ang mapuslanon sa tong kinabuhi, dili ang ugma. Di ba? Nindog na ta mga tapusonon. Mga igsuon, ang Ginoo kanunay naghatag kanato sa mga grasya sa kaayuhan alang sa lawas ug kalag. Busa masaligon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, nga mahimo siyang dalangpanan sa mga nangita sa Dios ug abagan sa mga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga nangangulo sa atong nasod, nga maantigo sila sa pagpaangbit ug pag-apod-apod sa mga gikinahanglan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Pamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay, nga mahatipon na sila sa mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Langitong Amahan, manggihatagon nga Dios ug Amahan, hatagi kami sa mga grasya nga among gipangamuyo diha kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. If there's one more gift I ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around.
people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nangamuyo kami Ginoo santusa kining mga gasa nga among gihalad nga malipayon sa kadungganan ni San Martin aron pinaagi niining mga gasa taliwala sa kalipay ug kasakit ang among kinabuhi kanunay maagak pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Martin, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa santos niyang kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Pununo ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo gana sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalato na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, kapanipamulong lamang umamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and taught me what is right. Of all my friends, you're really different. You shape my heart to love as you have loved. Loves all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Magampo kita. Ginoo, ihatag kanamong nabusog sa sakramento sa kahiusa ang hingpit nga pagsinabtanay diha sa tanan uban sa imong kabubuton aron sama nga si San Martin nagabutang sa tibuok niyang kaugalingon ubos kanimo. Kami usab sa tinuoray magahimaya nga kami imuha. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot
Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoal wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang paghari sa Dios. Ang atong buhaton, dili lang gid nato isalikway ang iyang mga pulong hangtod sa kinagamyang bahin sa maong pulong. So update sa atong DOPS SBF-MM or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Ang nahalin as of yesterday niabot na og 325 slots. Pakpak 59,675 slots na lang ang nahibilin. Na lang daghana pa ni. Niya kay naaman tay 12,000 challenge karong buwan atong suwayan og una-una no. 11,675 na lang sad ang nahibilin og ato nang una-unaon for this month. O di ba? Hapit na mahurot. Kamu no, wagin mo'y pagtuos Ginoo. Sige, ato nang himuon ang pagampo para sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong mudan ang kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanila. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.
kayo'y may